Igsoon, gitakluban bakag kalibutan karon, humikan sa kabugat sa problema o pagsulay nga imong giatubang. Dayon nangalagad ka sa Dios, naningkamot kag buhat og matarong, laktod nga pagasulti, nagmatarong kang pagkatao. Akong i-share nimo ang story ni Job. Kana si Job, usag na siya kabuutan nga sulugoon sa Dios, buutan na anak sa Dios. Nagmahal sa Ginoo, nagbinuutan. Sa diyang niabot ang kasakitan o pagsulay niya sa kinabuhi. Muna nahitabo. Senaryo sa yawa ug sa Ginoo. Ningon ang Ginoo, "Oy sitan, ngano na amang kadinhi, nakita ba nimo si Job, ang buutan akong anak, ang buutan akong sulugoon?" Tubag ang yawa sa Ginoo, "Ay nakita, lagi nabuutan naman na siya Ginoo. Kay imo manggipuno og panalangin, tagaan man nimong daghang grasya." Si Job igsuon laktod nga pagkasulti adunahan. So ang yawa nananghid sa Ginoo nga sulayi ko nga sakito nako na si Job, kwaon nako ang tanang naa niya nga gikan nimo, tan-awa mo bli man na nimo, mubasol man na dili na magampo. So ang Dios ni tugot og niingon, "Sige, ikaw bahala." So unsa may gihimo ni Satan ni Job? Iya bitang gikuha ng tanang butang nga naa ni Job. Nagpadala siya mga taong mangawat sa iyang mga karnero, gipatay pa ang iyang mga saop, no? So, nawala ang iyang kabtangan. Pero unsa may gihimo ni Job? Nagampo ka siya og niingon siya sa Ginoo, "Ginoo, ikaw may naghatag nining tanan ug ikaw ra usab ang mukuha. Salamat niini." So, nabigo ang yawa kay ang iya mga expectation nga magbasol yun ni si Job ron, di na yun siya magampo ron kay gikuha naman sa Ginoo ang tanan. So karon nagpasalamat pagyapon si Job. Ikaduhang higayon na pod, senaryo sa Ginoo ug sa yawa. Niingon na pod ang Ginoo, "Dayon kumusta man si Tan? Kumusta man si Job?" "Ay Ginoo, wala man gyapon siya, nagpasalamat man gyapon siya, pero tuguti ko, tagaan ako siya balatian." So niingon ang Dios, diba ningon biya ko nimo nga ako ay na si Job. Di lagi na siya nimo, ako alagi na. So mao to nanahid na pod ang yawa nga tuguti ko nga tagaan ako balatian si Job. So unsa may gihimo na pod sa yawa dadto ni Job? Tagaan na pod niya balatian nga nuka nga haskang gikan sa lawas paingon sa tiil. So nagampo ra gyapon si Job. Then ni-react na ang iyang asawa. "Magpasalamat pagyapon ka sa Ginoo, Job. Nakitang nagmatarong nagamping, gitagaan taan ng kasakit, samantala ng uban diya nga mas dautan pa, wala man gani. Ayon na pagpasalamat diha." Pero unsa may gitubag ni Job sa iyang asawa? "Magpasalamat lang bandi ay ta sa Ginoo, kung kalipay lang atong maangkon." So nidagan jud ang mga panahon nga mga pagsulay ni Job, hangtod nga niabot jud ang point nga hapit na siya mag-blame sa Ginoo. Pero diya dayon, gibalik sa Ginoo ang tanang nawala niya. Kung unsa pa kadato si Job, more than pa niya. So nabigo jud ang yawa. Kaya ang iyang gipangandoy na si Job di na magampo, di na mosampit sa Ginoo, maluya na sa Ginoo. Pero kay nabigo man siya, niundang na siya, niabot ra ang kinutuban. So unsa man ni si Job? Usa kini ka halimbawa natong tawo nga atong tagaagbasi ang kinabuhi ni Job. Kanang imong giatubang ang kasakit ug pagsulay karon, dili na pagbuot sa Ginoo, kundi yawa may nagbuot ni ana, kay gusto sa yawa pukanon ang imong pagtuo. Gusto sa yawa nga mo-blame ka sa Ginoo, mubasol ka sa Ginoo or mubiya ka sa Ginoo. Muna ikaw karon kung gisulay ka man, laban lang kay usa lang kana kabuhat nagipananghid sa yawa sa Ginoo nga sakiton ka nga diya nga bahin aron maluya ka. Amen.